Pasiuna. Karong tuiga, espesyal ang paghandom o pagpangalandong sa katapusang 70 kon 7 palabras nga gididkas sa atong Ginoong Hesus sa wala pa siya kabuktuy sa iyang gininhawa. Kini pinasikad sa Yubelyo sa Paglaom o Jubilee of Hope nga gideklara sa atong simbahan. Sulod ni maong selebrasyon, gihatagan og hinain nga pagtagad ang pipila ka hutong sa atong katilingban. Diin ang paglaom sa Dios mas ipasanag o ipabati kanila. Sila mao ang mga migrants o itinerants, mga igsoon nato nga anaa sa binangguan, mga kabatanunan, mga kabos o ubos, mga leader sa atong pangagamhanan, mga masakiton o mga tigulang. Sa nagkadaliang sitwasyon o higayon sa ilang kinabuhi, ang paglaom daw nahimong bula nga dali lang nahanaw. Daw giisip usab nila ang ilang pagkinabuhi nga giharian sa kangitngit ug ang kahayag sa paglaom sa hinay-hinay nagkahanap. Apan adunay pipila usab kanila nga wala makabsi sa paglaom. Ilang gipili nga huptan kini ug gihimo nilang kusog aron mopadayon sa ilang pagpanimbasog. Ilang gipaningkamutan nga magpabiling musanag ang nagkaabok nga siga sa paglaom. Kay unsa man diay ang paglaom? Sa usa ka papal bull nga giuluhan sa Pisnatan Convent o Hope Does Not Disappoint, diin ipasikat ang pagdeklara sa Yubelyo sa Paglaom. Si Papa Francesco mikutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa Taga-Roma, chapter 5, verse 5, nga nagkanayon, hope does not disappoint, because the love of God has been poured out into our hearts through the Holy Spirit that has been given to us. Siya may pasabot, this hope is not merely a wishful expectation, but a certainty rooted in God's promises and active presence in our lives. Sa ato pa, ang paglaom dili usa ka simpleng paghinaot. Diin kini posibleng magpakyas kanato. Kundi usa kini ka kasiguraduan nga nagagikan sa pagsalig sa Dios ug sa iyang nagihok nga presensya sa tagsa-tagsa nga kinabuhi. Ang paglaom di ay una sa tanan dili usa ka tawhanong pagtinuha, kundi usa ka Dios nung gasa nga gitisok sa Espiritu Santo sa kasing-kasing sa matag magtotoo. Mga igsoon kudihan ni Kristo, kinsay atong gipahari sa atong kinabuhi? Unsa ang anaa sulod sa atong dughan? Kung kini dili mao ang atong balaang Dios, dili kita makabaton og lunsay nga paglaom. Kung ang kahadlok o kabalaka mo'y nagapasulabi sa atong kahilagman, dili gayud kita mamahimong tinud-anay nga palaumon. Kung ang pagpakasala mo'y sagad natong gihimo, dili gayud kita makatagamtang sa higpit nga grasya sa paglaom. Kung ang kasilag, pagdumot, o pagpanimalos maoy magtukmod sa atong nga lihok, dili gayud kita mamahimong mga saksi sa paglaom. Nan, ang hawhag sa matag usa kanato karon, isip mga sumusulod ni Kristo, atol ining paghandom sa iyang pagpasakit, paglansang o pagpangamatay sa krus, nga mamahimo unta kitang mga magpapanaw sa paglaom kon pilgrims of hope. Ang matag usa kanato makat-on unta sa pag-ila nga diha sa atong inadlaw-adlaw nga pagkinabuhi, kauban nato sa kanunay si Hesus nga maoy mudasig kanato sa pagtuman sa kabubuton sa iyang amahan. Atong buktan kanunay isip usa ka katilingban nga si Kristo ang atong buhing paglaom, taliwala sa daghang mga suliran, inhustisya, mga kalisdanan nga gisagubang sa atong nasod nga Pilipinhon ug sa tibuok kalibutan. Ang paglaom mao ang paghupot sa kakamatuoran ug pagbaton o kumpiyansa nga diha ni Kristo kita magpadaugon batok sa daotan ug sa sala. Ang paglaom usa ka hinihusang pagtahan sa tanan ngadto kang Hesus aron ang hustisya, kaluoy, gugma ug kaangayan mapatunhay diha sa katilingban. Ang paglaom mao si Kristo, kinsa nagula sa iyang dugo alang sa kaluwasan sa tanan. Samtang
maminaw kita sa mga pangalandong sa matag usa sa pitong kakatapusang pulong sa atong Ginoo, atong ipatuhop sa atong kasing-kasing ang matag mensahe niini. Masibot usab unta kita sa pagpuyo sa mga maong mga mensahe aron mapalambo nato ang atong tagsa-tagsa kakinaiya ug pagkatao. Mag-ugmad usab unta kita sa atong pagsinati sa Dios. Dili lang diha sa kahibalo, kundi diha gayud sa lawom nga pakighilambigit kaniya. O malimbasog kita sa pagmantala niini ngadto sa uban. Ilabi na sa atong mga igsuon nga nagkaluya og hapit na mawad-an sa paglaom.